Mga untaog saging kay naluto na. Sa kaliro ang saging akong ginagpag. Ay, be. Nabusog na ka. Saging na hinog ginatag ni Angkol Budyon na. Ang tara. Ilong agra na ako kay hinog nung dyan siya. Uban-uban siyang papa karon na. Lamon. Ang dala nimo. May dala? Ano? A few moments later. Hello guys, maayong hapon. Buntag din. Padong ni og baulan uli sila. Ni Bajay. Kami na po ito magtulito ni magdala. Hi guys. Kasi dala na to. Saging. Bio. Dalang baon dito para may makaon-kaon. Saging hinog. Dalan ni Jay! Awan ang kuan. Uy. Butangan ni mo nig tubig, apila nig butang. May tubig. Ma. Dugangan na to, muhurot man to. Butang na tuig ko ano. Silupin. Ano may silupin dito, ma? Ano? Wa. Nanay silupin, butang mo saging. Ay, ano silupin, no? Dura oh! Kanima? Sorry na. Yung ma, kay mga kuan. Ito lang kuan mo, oh. Diyan. May silupin. Kanibang sa akong gamay. Awan. Marami. Ano na na oh. Mahuli ang saging na. Ha? Ako magdala na na. Kanina ako, ma. Dala ni, kay mag-video to. Apil ni. Dala tag-armas na to. Ito, i-video ato. Oh. Baon-baon sa saging. Kaya di mag-isgoyla, di uban sa.
Ang harapit ibutang. Asa? Pataka rawang ka kalayo kay dadto. Dalan siya biko. Turang isnakana ni Bajayjay ho, bayabas. Yan guys. Ganun siya unod. Turahon, magtita. Unsa naman ang kaon naman lagi ka? Ang talungan sa una, nahiman ng blango yan. Dani ko maglamon ka dani kay tigo ko dito. Tanom? Ako nagkandani. Ako nag... Ako bladani nagpadulong dana. Tingnan po. Dana. Agto na ba? Dagan po dito padulong pada. Kopi ko na ko. Anong butangan mo lang. Anak dong. Paano mo sa Bajayjay sulang mo yun? Ang tarong mo na niya.
likod to, iya sa tagaan sa project. Diyan ka, Bit. Hawa diba? Hawa dia yatis ka. Agoy mo kag pakadaog pang to. Kadaog ka. Magalit kadaog.
Hi guys, i-live in nila mama ang sagbot. Hi guys. Ay, dana na po si mama din na guys. Joy vlog man eh. Joy vlog. Itong para ko na dagamayo. Para maklaro. Ay. Di. Bagal aman. Bukan niya. Dagko kayo. Oh, sige. Sumpay mo na. Sumpay. Sige na. Ikaw ramawan. Dali ma'am. Ikaw tanong. Oh? Lah, Papa, tulog ang luwa ni Papa, ma. Ha? Tulog ang luwa ni Papa. Ano ang apa yun? Pamutangin na anak dana. Ha? Sayuta. Di sebelang. No, dana ko. Pangapit ka na una, mama. Mauna deh kag tanom. Ha? Uy, tarunga ka na di maring. Ikaw tanong na na oh. Ikaw ra. Ito ra. Matay bato. Bato. Mulaya na. Ito ni karang. Imo na din tulog ka buka. Ha? Imo na. Tanim tayo ng balanghoy. Baka naman pag maubos yung bigas natin, wala tayong pagpalit, wala tayong makain nga balanghoy. Diba? Perfect. Si Jai naman ang maglagay sa may bangag. Anong Tagalog ng bangag? Ha? Nagyay bangal. May bangag? May bangag din mo. May bangag. Iba ka talaga, Jai.
Butangin na nagbagal. Lagyan mo ng bagal yung inano ni Papa. Mana dana pa? Halos gaday na umuma. Bitaw. Nawati man na. Sariyang ba? Pariyam. Hindi eh. Pariyam magnauma. Nawati. Dubol-dubol na dada kamo. Dubul-dubul na ka Dani be. Tanawan ninyo. Tana. Pagkaon sa magi saging. Saging aja ni. Bugo ito ng ani doni. Ada yun. Mada? Ang butilya. Angos pa mi. Kay pagangos nga. Ang kay trabaho. Lato na sa baday-dayo. Unsa ta? Kay paghangos nga. Ang kay trabaho. Gaga. Nara mong gitanuman na pud ni sa bulanghoy to isa nagduwa oh. Yang katulad to nanurok na. Dito yung gulipan unya kani po Dani guys. Nanurok na pud ni. Dito po sa ubos iyaha pud tunggi tanuman po namo. Ugma ko no na diha na. Sila na may mga bata. Kuan na din natin mo. Amo na ba ning gipang tubig be. Chay! Asong tubig? Naon sa amuon kanon. Among kanon nga gidala-dala ni JJ guys. Saging maninga hinog. Kaon ka? Ay paguniti ha kay hugaw atong gamot. Nasug na ko. Hugaw Lah, may bulawan na. Bulawan mo katarsi lang. Ang gabay. Dalang uban ba manguli ta ba? Ha? Ita. Mangli apa? Ang nasam tujuan doon. Sadan dan mo. Away. Wa mo na kinakaon to saan na ganyan pag unsa naman ini mong tumbler maring. Hugaw naman ya. Diha. Tunay papa oh. Kadira akong sanggut. Aman. Sanggot na pantok kay piko ako dalon. Ipi ko kakaroon. Pagdali. Kuha atong isa ka tumbler. Tambrel. Tumbler. Pagdali diyan. Tambrel.
Mura ka tubig. O, inom dia. Dala day na. Biskut ka, makuan ka ng... Sige na. Ay, nakauli na gid mi sa balay na may king hangin. Tuara. Dala din pangahoy. Ingkod. Abrihi din tuling. Jay. Abrihi din to. Ha? Jata sa doyanan kay perting. Ikapoy si Maringo. Tuwa bulingit ang lubot. Dali.